Tara, magtuon ubani, Teacher Red. Week 4, Module 4. Mahimo o mapadayag ang kaugalingong abilidad sa lain-laing pamaagi. Hi! Nanasagtay, bagong leksyon. Ready na ba mo? Kabalo ba mo mga bata na kada isa sa inyo na ay lain-lain nga abilidad? Ang abilidad, mauni ang kaya buhaton sa usa ka kindergarten. Ikaw, unsa man ang imong abilidad? Mao kini ang pipila sa abilidad sa usa ka bata. Abilidad sa pagkanta, pagsayaw, pagdrawing, pagbasa o pagsulat, pagligo nga ikaw ra isa, pag-toothbrush, o paghipos sa mga dulaan human og dula. Sayron nato. Asa niini ang kaya buhaton sa usa ka bata? Manghugas sa kamot, mag-drive sa sakyanan, magbasa. Sakto! Ang manghugas sa kamot ug magbasa. Syempre, dili kaya buhaton sa bata ang mag-drive sa sakyanan. Asa niini ang kaya buhaton sa usa ka bata? Magkaon nga siya ra isa o magkanta? Very good! Ang magkaon o magkanta kay kaya buhaton sa usa ka bata. Asa niini ang kaya buhaton sa usa ka bata? Magsayaw, magsulat, o magpanday? Tama! Kaya sa bata ang magsayaw. Unsa pa? Sakto! Kaya sa bata ang magsulat. Syempre, dili kaya sa bata ang magpanday. Very good! Kay basin og madisgrasya. Tama! Balikon nato. Mauni ang mga abilidad na kaya na buhaton sa usa ka kindergarten. Magsayaw, magkanta, mag-toothbrush, maligo nga ikaw ra isa, maghipos sa mga dulaan, mag-drawing, magsulat, magbasa, o daghan pa kaayo nga mga butang ang kaya buhaton sa usa ka kindergarten. Ug mao to ang atong leksyon karong adlaw mga bata. Daghang salamat. Bye-bye.